Udah tayo Junis Barbershop. Pusat tere kapaluyan ni Randuara ni mga dantan ng Carlos. Karena lagi menari-ari lawak Karisan. Awak tu pak. Karisan kabisi aja ya barbershop. Tapi kalau lu mataro ya, aku ya. Macam mana kalau so 25 kan orang. 25 sesak sen 25 kaya. Taruh mana kan, korek tak masuk. Satu taruh mana sih? Kuarente sagay. Oh, taruh masuk, taruh. Suot cinta ya Allah. Taruh bintang. Binta. Luri bukatan eh. Enggak kabe ang tunor si kapoy eh. Masuk so. Enggak Sabi may rasite. labe. Oh. Ito kay kimura to suri mayo. Bukaw, okay. Ay goga ari eskwela graduation uwantura. Bisa dapat kasi nata nila mau. On. Ako sila mau dapat nila natin yan. On. Ayos ya talagang wala beda aja dari kata tayo ay. Ini mo mabainte, dan regular. Regular ako 20. Oh. Amay kin laman boundary laman. Oh. Ano? Isa lang, boss. May isa. Maksilias katisang kakasinan na. Hindi. Puplisan dyan, lawak. Susildesya man ko. Bayo-bayo na ka. Juli, tan si tingaranan karo tayo sa kayo. Kusang na. Ah? Kusang. Kuya. Pag-graduate mo. Kapag mo, susang katabisan niya, vlogger. Dapat kasinan. Pagkano kaya ka? Kaya tagano kayo? Sarasito. Ay, sa Rasito. Sa Rasito, sa Rabay, di ba mo na yan ka? Na, Sa Rasito. Nalapasan ang ka dyan. yan Santa Maria. Ah, Santa Maria. Padala na pagol. Antore, Nakaroy ora. Gusman, kanayan niya. Kanayan ko yung Gusman. Guzman, yan kasibong, Antura. Santa Maria. Sigar ka kasi po. Babasit, on. Ano ka singgar kasibong? Pero nalagpasan mo malako ka dyan, nalagpasan ni may boundary, hindi lang. Lampasan niya. Isa niya, nalagpasan ni. Bagdarin, Santa Maria, di ba naman para mapandan, Kantura. Ay, dyan, mampapalulay. Paruling ko, Kantura. Kinay, abong pa ka man, sa division. Sa division na ko lang daw. Hindi dyan, kami, organita balot network. Sampai ang bagian sa diwang man, sa division na po niya. Ah. May balbalagyan po niya, di ba? Di ba, sa nasintuman. Hindi dyan, organita. Sa nasintuman. Puro ba? Kamagay. Oh, kabayore kamagay. Kamagay. Ah, Si Maing. Maing. Uncle ko. Si Maing. Kapinsan ng dadik. Yan dami dyan pisyo. Sige. Mag-Manila. Ay, si Maing. Lagi ko y... Tapos ko. Medyo na Telflex wire. Cable. On. Si Mama Maing. Di Guzman sa asawa to. Guzman. Nagaros. Asawa to. Katarati ba rin, mapaling ang karal po. Ay, guwapo lamat ah. Nagawa mo. Talagang dagarang araw, dagarang ka lang papagwapo nyo totoo. Oo. Aglara na bibir. Kaya antayo mapagkasya ng kuya eh. Ang gatarin, halo-halo. Ay, mga tarang. Tarang pala. Asawa dyan. Ay, oo. Bari, importante makasalita tini Pangasinan. Sana yun tayo eh, may limitary kat, limitary. Bapo. Singa amay kinay, walay nang kinot. Dari ka. Walay imbisigan daat, may babari. Di, pinsakan data, may babari. Batik nang kinot, pinawil, kinandagtura ng anong pularat. Para naman, kung mansiga-siga mo lah. Mampulit-pulitan ni Raman, kung ang gapoy limitary na, kung da. Agira ko na ka military patig. Mampulit-pulitan niya na, kung to. Makulinti ka dyan ha? Hoy! Eh, balon. Ini wapo lamat nagmaliwa to. Thank you Arwa. Salamat. Salamat kayo. Oke, tanong yan i-download lara ya tak ano yan. Nanang nang iramay siga-sigad lawak. Siga-sigad man nagpa-place kan tayo mata. Sige, salamat.